balita gikan ni Romeo Bobby Brasiros nga matod pa Bravo Company sa 89th IB o Fraternal Order of Eagles naghimo og outreach program sa Don Carlos, Bukidnon. Atong kuhaon ang detalye gikan kang Bobby Brasiros. Bobby, ihandos mo. Sa usa ka mabulokong paningkamot sa pag-alagad ug pagpakita sa kaluoy, ang Bravo Company, Brave Company sa 89th Infantry Battalion nga gipanguluhan ni First Lieutenant Major Marjon F. Rolamante, Company Commander, kauban ang Lake Pinagmalo Eagles Club, naglusad og usa ka makahupay nga community outreach program sa Purok 7, Barangay San Nicolas, Don Carlos, Bukidnon niadtong Oktubre 4, 2025. Ang kalihok ay mahigayon na tungod sa lig-om nga pagkipag-alayon sa nagkadaiyang sektor, lagyot na ang Lake Pinamalo Eagles Club nga gipanguluhan ni Kuya Eagle Ferdinando Los Bañez, Club President, ang Municipal Social Welfare and Development Office sa Don Carlos nga gipanguluhan ni Mrs. Marieta D. Dayata o si Honorable Mila B. Blanco, Barangay Konsehal, nagpakita sa gahom sa panaghiusa o partisipasyon aron matubag ang mga panginahanglan sa komunidad nga mag-usbag ang kinabuhi sa mga residente. Kapin na 60 ka mga kabatan-unan nga lumad ang nakabenepisyo sa kalihukan, diin sila nakadawat og school bags nga adunay crayola, drawing books, tsinelas ug food packs. Gisunod usab kini sa feeding og food sharing program nga naghatag kalipay sa pagkaon sa mga bata samtang gibati nila ang kainit ug pagmahal sa komunidad. Ang maong kalihukan nagpasiugda sa espiritu sa bayanihan o panaghiusa tali sa mga ahensya sa gobyerno, mga organisasyon sibiko o kasundaluhan nga nagpakita nga pinaagi sa tinubangay mamahimong makabot ang tinuod nga kabag-uhan. Gawas sa material nga tabang, nagka-promote usab kini og panaghiusa, kaluoy ug paglaom alang sa mga benepisyaryo. Ang ingon nga inisyatibo nagpakita sa misyon sa 89 IB nga mag-alaga sa katawan o magpanalipod sa ita nga nagkumatuod nga ang tinuod nga serbisyo labaw pa sa panalipod, kinabuhi sa panaghiusa, katuyuan o gugma alang sa komunidad o sa katawan. Para sa Radyo Ronda Balita, Southern Mindanao, Jr. Good morning. Okay, daghang salamat, Bobby Brasiros.